Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. John 17:15, I do not pray that you should take them out of the world, but that you should keep them from the evil one. James 4:7, therefore submit to God, resist the devil, and he will flee from you. 2 Peter 2:9, then the Lord knows how to deliver the godly out of temptations, and to reserve the unjust under punishment for the day of judgment. Hebrews 10:26-27, for if we sin willfully after we have received the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins, but a certain fearful expectation of judgment and fiery indignation which will devour the adversaries. Isaiah 40:29-31, he gives power to the weak, and to those who have no might he increases strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kun ana pa kita mga sala. Kini mga sala kundi nato isugid, kini mahimo lamang babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let's use the principle of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilo magampo ta agig pangandam. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw, nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami ning lawas kini, umikan lamang sa imong kaluoy, grasya. Salamat. Kini nga among pagabuhaton, grasya usab. Kini agi o pangandam sa among tagsa-tagsa kakalag aron mahiluna diya sa imong kamatuoran ug sa imong kabubuton. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinagis pagtudlo ka namo sa Balang Espiritu Santo kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na usab ning atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan, the Doctrine of Sin.
ang doktrina o pagtulunan bahin sa sala. Now, atong sublion kining prinsipyo, ang sala dili na isyu bahig kalwasan. Sin is not the issue in salvation. Unsang tinuod nga isyu? Tubag ang atong kabubuton. Mao kanay isyu. Okay? Kaya ang pagtuo nanginahanglan man sa atong kabubuton, our volition. Apan di ka pugson, kundi ka musugot. Ato pud unyang ipatinaw ning bahina sa bahis kabubuton, free will. Atong i-explain kung siya may taboso sa kadili magtotoo kung siya pinagi siyang kaugalingong kabubuton moingon og nakasabot ko, mutuon ako. Unsa may tabo diha kaniya kung iyang gamito ng iyang kabubuton. Ato po nang ipatinaw later on sa atong series nga pagtuon sa mga doktrina. So, sublion ta pag-usab sa pag-ingon dinhi nga in salvation dili na issue ang sala. Kaya binimo, Jesus Christ satisfied the justice of God the Father. In other words, do you still remember? Hinumdum ka pa ba sa atong gipakita kanimo bahin sa maong kahimtang? Satisfied, natagbaw ang hustisya sa Dios. Unsa man diay ang hustisya? The justice of God judges sin. In other words, ang silot sa sala mao ang pangayoon sa hustisya. Now, nga naman po din hustisya sa Dios mangayo mas silot sa sala. Tubag, tungod kay ang iyang pagkamatarong, nagasulti man nga ang sala ang ngayan nga pagahukman. Mao, nga ang resulta niini mao, nga ang hustisya sa Dios mo'y naghatag sa mao nga paghukom ngadto kang Ginoong Jesucristo. Ug sa diha mibungat si Ginoong Jesucristo sa pag-ingon og tetelestai, tapos na, it is finished, natagbaw. Nabayran ang mga sala, natagbaw ang hustisya sa Dios. Naan natay kay gayunan alang niini. Mao kana ang mga nagkalinlaing nabuhat. God the Father was now propitiated, natagbaw by the judgment of Jesus Christ on the cross. Unsay gisulti sa bersikulo 18 Juan kapitulo 3. Ang musalig kaniya dili na pagahukman sa silot. Apan ang dili musalig hinukman na sa silot. Kay wa man siya mutuo sa ngan sa bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. He who believes in him is not judged, but he who does not believe has been judged already. So, ato makita kining usa ka tawo nga magagamit siyang kabubuton sa pagsalikway nining mao nga kagayunan. Ana na siya pagkahinukman. Okay? In other words, kondenado. Condemned na siyang daan. Nganong kondenado naman siyang daan? Well, gasiga na magkayo. Karon gasiga na ng kayo. Kay bawa ka ba? Gasiga na ang kayo. So, samtang ikaw magapabilin nga nagasalikway nining kaluwasan o kagayunan nga gihatag kanimo, ang imong padulungan kayo ra gyud. In other words, hinukman ka na. Tuwa ka na sa kayo. So you can see, by John 3:18, believe or burn. Right? Kaya nga naman, hinukman ka naman God. Kana lagi kung imong isalikway ang maong kagayunan. You have already been judged. Meaning, tuwa ka na padong dito. Unsa may gisulti sa John 3:36, ang musalig sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mosugot sa anak, dili makatilaw og kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios, magapabilin diha kaniya. In other words, tinuod
nga ang hustisya sa Dios matagbaw mo na kapungot sa Dios. By the way, wa man masuko ang Dios. Di man masuko ang Dios. Kini usa ka gitawag nato og anthropopathism. Aron makita nato unsa gyud kahimtang. Ang hustisya sa Dios mao ang mga hukom sa usa ka tawo nga dili modawat. Tungod kay ang hustisya sa Dios musulti man og kay imo mangisalikway ang hingbayad sa imuha untang kahimtang nan wa ko lang mahimo para nimo gawa sa paghukom kanimo. No mao na. Unsa man na nato ron? Hukmin lang ko. O may kaso. O lagi, makasulti ka na kay wa magkakaibaw asa gyud ka padung. Unsa may klaro nimong padulungan. Tingali mo yung magdalang kog aircon dito. Matabang ka uroy aircon. Mao kini hinungdan. Nga atong makita nga dili gyud lagi isyu ang sala. Tanawa. Sige man ang taghisgot ini og imo na yung natinog na suta nga di gyud sala ang isyu o dili isyu ang sala. Ang sala dili gyud. Dili maoy isyu kung bahin as kaluwasan. The reason that personal sins are not the issue is because Jesus Christ on the cross received the judgment of every sin in human history. So, ang usa ka tawo nga mosalikway sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, mahinukma na siya. Dili tungod sa iyang mga sala, right? Ngano nahinukma naman siya. Ngano man. Tungod kay iya manggi sa likway. Dili kay nakasa siya. Dili. Iya manggi sa likway. Tanawa ka ng maong isyu. Mao na ang isyu karon. Ayaw na pagunahuna sa imong mga sala. Kay di nalagin na isyu. Ang isyu karon, unsa may desisyon nimo. Mao ka na. Unya na ta maghisgot na ng sala kay kanagong sala, bad news man na. Arita sa good news. Gihimo na ni Kristo ang tanan. Unsay desisyon na nimo. Bahin siyang gihimo. Kanagong problema sa sala, dili na kana problema. Ayaw na himo ang problema, kay kung imong himuon kanang problema nan, nakuyog ka sa nagduma ning kalibutan na karon. Gilubog niya ang imong nauna ron. Gihimong isyu ang sala nga dili unta isyu ang sala. Daghan man po nanguyog ni Satanas karon kay gapaling lamang pud kini sila ni Satanas. Mao hinungdan nga tungod sa ilang pagduha-duha sa kamatuoran, magduha-duha na pud sila sa pagdawat. Kasabot ka. So timani kini. Kining punto nga itong gidakan mo. Kaya manungdanon ng pag-ayaw kini. Okay. E moingon man kini sila. Kini bang mga tao bahin ini mo yung, daghan na ba kong mga sa na buhat? Kaya nga naman, murag magbalik-balik ng isyu sa sala. Di ba? Mao nang di ka may langit, kung di ka musugid, ay patay na. Asa naman tao ni anang bahina. Unya og magabuhat kang sala, pagpilitin siya, tanawa ra na. Sala ang isyu. Basta ingon ana kanunay ang hitabo, sala ang gihimong isyu. And yet, is the Bible, or in the Bible it says, sin is not an issue anymore. Why? Again, because our Lord Jesus Christ already paid the penalty of sin. Mabito na, while personal sins are an issue in human life because they attack human freedom and human relationships,
personal sin is not an issue in salvation on the last judgment. Sa katapusan ng paghukom dili, makahimo man tag sala. Kasagaran makahimo tag sala, mao ni hinungdan. Usahay makalapas ta sa kagawasas ubang tao, sa katungod sa ubang tao, o tingali makapukan tas tawhanon nga mga relasyon tungod kay naghimo tag dautan. Apan dili ka na mao ang issue. Regardless kung unsa, dili ka na mo'y issue kung maghisgot kita kalwasan. Behold, you will be with me in paradise. Na hinumdong ka niya na. Kinsa may gasultiin ang kawatan. Iingon bas Ginoong Jesucristo, aon niya ra, pinitensyahe sa kanang imong mga sala. Wala. Wala ba siya mo iyon yan? Sa dihang hiingon ag kawatan o Ginoo hinumdumi ko kung tuwa ka na sa imong ginarian, unsay tubag ni Ginoong Jesucristo. Hiingon ba siya daghan-daghan magagsa labong bang gilansang buka diha sa imong cross. Mao ba itubag ni Ginoong Jesucristo sa kawatan? Dili. Pag-ingon niya Ginoo hinumdumi ko, miingos Ginoong Jesucristo, karong adlaw magauban ka kanako didto sa paraiso. Look at that. Di ba klaro? Simple kayo. Nganong alubgon pamana nato. Kinilaging tao. Actually, ang Diyos, simple kayo. Ang tao mo, di. Unyag imong isgutan sa pagkasimple, di ra ba puto. Huwag mo ingog, mao ba? Di ko mo to. Naunsaon man ni nato. Alang-alang mo ingon tag. Sige, magama lang tag Ginoo nga complicated aron ganahan maghamo. Apan di na mo'y Ginoong gihisgutan. Dili ka na mo'y gihisgutan sa Biblia. Pagkasimple ra sa gipahimutang sa Dios. Ingon na ra. Unya ini kauman. Okay na. Unsa pa may akong isulti, alang-alang umuingon ko, nala, pagkapinan na itong piso-piso o unsa ba? Dili na. Kaya ang pulong sa Diyos, nagasulti, kinsa tong mutuo, hatagag kinabuhing dayon, ang di mutuo na hinukma na. Alang-alang kung akong pagkapinan ka na, wala na. Mao man ay gisulti. O maghisgot punta sa mga nahitabo, o bitaw ang sala, di gyud na mahimo. Well, naamang po yung mga tao nga, kanang uwaw magyud po, og laktod na lang ingon, og di ko mudawat ni Kristo, kay maingog Diyos non ra ba. Maingog na sila, ahon niya ra ko mudawat, kay magkasaha pa man ko. Pero, di man lagi isyo ang sala. Apan imo ang isyu ang sala na kamo na husay sa Dios bahin ana. Basta kaya nga akong gisulti nimo. Bao nga ang Dios nagasulti dili na isyu ang sala. Tanawa ra gud kasimple sa miyaging sa maayong balita sa kaluwasan. Ambot gyud mga tao. Mao lagi pud na. Di na lang ta mangutana kay ngano man. Ang kabubuton mga Diyos tao mo ay agdon. Sabot ka? Bitaw na. Nga itong makita nga ang hustisya sa Diyos, nga mao ang nag-ali karon tali sa Diyos tao. Maura po ang hustisyang nga mitangtang sa maong ali o paril. The justice of God that erected the barrier between God and men at the point of original sin is the same justice of God now that removed the barrier at the cross by the imputation and judgment of all sins. Now, kung maghisgot gani tag pagtangtang sa ali o pagtangtang sa atang, naagihapon ka na ipagulagway sa pulong sa Dios.
Ngayon itong higayon, nga si Ginoong Jesucristo mityabaw sa pag-ingon og tapos na. Ug iyang gitugyan ang iyang kinabuhi. Ang baga kayong nga kortina dito sa templo naggisi kini gikas ibabaw niini padung sa ubos from top to bottom matud pa. Usa kadto ka kortina nga nagaali-tali sa Holy of Holies, balaan sa mga balaan ug sa lugar sa kongregasyon. Naon sa may buot pasabot na, wa na ali. Ang kongregasyon pwede nang musod dito sa balaang dapit. Gipahimutang na niya. Munang og maghisgot na tag-barrier o uban pang doktrina lambot ni ini, moingon kag asa man ang dapitan sa Bible. Naa ka na sa Bible. Kinatibukan nga pagulagway sa Bible. Ato lang giingon ini aron masabtan nimo. Gitangtang na sa Dios ang babag o ali. Therefore, walay gaali tali nato og sa Dios. Imo na yung desisyon ang giagad. Just imagine, no? Walay gaali. Unya mo ingon pa jud kag tuo magana mano man di ay maimpierno. Apan mao ka na ang tinuod nga kahimtang karon. The justice of God that condemns is the same justice of God that saves at the moment of faith alone in Christ alone. Samtag na. Mao bitaw tong antong gipaklaro ganiha. Ang hustisya sa Dios mo'y magahukom. Ang maong nga samang hustisya sa Dios mo'y magahatag sa maong kaluwasan. Look at this. When the righteousness of God approves, the righteousness of God has approved this substitutionary atonement on the cross, which means natagbaw, propitiated. Ang pagkamatarong baya sa Dios, ang maang konras pagkamatarong sa Diyos, mao ang pagkamatarong rapod sa Diyos. Unya, kitang mga tao, unsa man ning atong pagkamatarong? Mahimo ba ning atong ingnon og Dios? Maing tao ko, mutubag ang Diyos nimo og amaw ba? Mura maghugaw gyapon kang trapuha. Na si siya sa 64 mao na nga kitang tao nga wag yun tayo mahimong magkinaugalingon tag-ato sa Dios. Wala. Apan ang pagkamatarong sa Dios na tagbaw, mihatag sa pamaagi sa katagbawan. O karon, ang matag sa katawo nga mohimos pagdesisyon sa pagdawat, masuluban siya sa pagkamatarong. The invitation of the righteousness of the Lord Jesus Christ ug sa Dios. Naana diyan imo. Mao nang tungod niya na. Inigtanaw karon justisya sa Dios diyan nimo. Di na makita ang imuhang kahimtang kundili ang pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo. And because of that, the justice of God now executes salvation. Di ka na hinukman. Kasabot ka. Luwas ka naman. You are now saved. You are now regenerated. Na tao ka na pag-usab. You are now a born-again person. See how it goes? See, so imo gihapong desisyon ang paghimuon. Diba ni? Gihatag na sa Diyos ang tanan. Imo gihapong desisyon ang pagatumanon. And the love of God, as always, maura gihapon ang iyang gibuhat toward the Godhead. Personal towards the believer and impersonal towards the unbeliever. Mao ni ang kahimtang. Personal love of God mo'y mihatag sa maong solusyon. Karon sulbad na ang problema kung kita mo dawat niya ng maong solusyon. The justice of God that saves the believer through faith in Christ is the same justice of God that condemns the unbeliever at the last judgment. Grabe, no?
Mao na. Nga kung maghisgot gani ta dinhi nga kitang mga tao, ang atong point of reference kanto sa Dios is always the justice of God. Sa laing pagkasulti, ang atong point of contact ngadto sa Dios is always His justice. Kung kita unbeliever, nan, ang hustisya niya mo'y mutambog nato didtos kayo. Kung kita believer, okay, nan, kung carnal believer ka, apan carnal ka man, di naman ka itambog kay believer naman ka, apan kung carnal believer ka, ang hustisya sa Dios mo mo disiplina nimo. Sabtag na. Sa laing bahin pod, kung spiritual believer ka nga nagtuman sa protocol nga plano sa Dios, ang iyang hustisya mo panalangin nimo. That is why it is the justice of God. So what the righteousness of God demands, the justice of God executes through the love of God expressed by grace. Mao nang angay natong makita. Kita po tapo na nato ang atong gipang tun-an may tungod nining mao nga mga prinsipyo. Asam ta musang kuane, human volition. Di ba? Human volition and the justice of God meet at either salvation or at the last judgment, depending on whether a person believes in Christ or rejects Him. Ang ayon sa natong hinumduman kadtong tulo nato ka adjustments ngadto justisya sa Dios. Una, salvation adjustment to the justice of God, satjog. Ikaduha, rebound adjustment to the justice of God, ratjog. Ug ang ikatulo, maturity adjustment to the justice of God, matjog. Apan, kung di ka magtutuo, usa na lang imong huwaton ang katapusang paghukom, the last judgment, ang great white throne judgment. Sa Binasaya, ang hukmanan sa dakong puting trono. Now, unsa maning sala? Unsa maning matawag natog sala? Kining makapatay tag amigas, sala ba na? Okay. Mao ni mga pangutana. Unsa may sala? What is sin? Or what do we mean by sin? Unsa man? What is sin and what is not sin? Well, ato susiyo ni pinagis patubag inis Biblia. Unsa may gisulti sa Biblia may tungod og sala. Ato ning ilista. So kung gusto mong mahibaw og kini akong gibuhat na ambas listahan sa mga sala. Hala, paglista mo og mga sala, aron mo ingon mo og dili ni sala ning akong gihimo kay wa nis listahan. Well, let us look this thing up sa Biblia. Mao ni atong pagatukion sunod. Ugma mao ni atong pagahisgutan. Magampo ta. Amahan among langit nun, salamat ni ining lain usab nga higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. Grasya kini among gibuhat nga pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo niini, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Inaog nga kini mudulot kayo sa among galamhan. It will sink in the inner sanctum of our soul. Aron kini may among gamiton sa among matagutlo nga pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.